Kamot. Isa, isa. O, sige. Ang mga kamot, ibutan sa likod. Sige, ibutan sa likod. Sige, go! Bila! Sige, sige dyan. Up, wala yung magkuha. Sige, up, ang mga kamot, ang mga kamot, ang mga kamot. Sige, sige. Up, ang mga kamot, ang mga kamot ha. Sige. Oh, oh, sige. Sige. Sige yan. Oh, ang mga kamot. Walay kamot, walay kamot. Walay kamot. Oh, sige. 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 Sige, ang kamot. Sige. Hoy, ang mga kamot. Hoy, wala na kamot. Wala kamot. Hoy, oh, sige. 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 Halop! Halop pa! Halop! Oh, pula. Oy, tama na, tama na. Oy, tama na. Ayaw itulod. Oy, ayaw itulod, ayaw itulod, ayaw itulod, ayaw itulod. Oh, ayaw itulod, ayaw itulod. Oh, walay mo tulod, walay mo tulod. Sige, sige. Ah, mana. Okay.